Aning kamot, napanot ang lubot. Kumana boss, gamay raman. Boss, lain mo tindahan boss. Eh, Migo mo sa baba boss, kaya boss, mo nang kwarta boss. reklamo pa niya, piso ro dito yotog. Siya pag kamuhatag boss, ay kuti pong tihikan mo muhatag. Gani na itris, baklay kag dalan, kita itris. Dalana, pagkati po na yung lapukan, yung dalana, oy. Ika nga ni. Uy, boss! Oh, Pwede maka panaygon, boss? oh. Kanay ko lang. Minaw sa ko. Go na naman, o kay tuli ng araw. Kung nagdaan, tila ba o kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig siya'y naghari. Ako na, boss. Ano? Namata? Siguna ni mo. Salamat kayo, boss. Oh. Dako, gini ba? Siguna na mo ang balay ba? Wala lagi ko shirt. Oh. Salamat ha. Palit niya nag-short? Ha? Ipalit. Uy, palit ako ni. Sao short dito? Na. Short dulo? Laklak. Dili na ko ato eh. Sige, salamat boss, salamat. Yes. 50 yatag. Oy, boss. Pwede ako mamasko ni mo, boss? Lago kwarta boss, gamay man boss. Boss. Oh, gamay-gamay yun lang po na ako pagkanta. Yeah. Okay. Umagang may dala, pilikap sa imong papa, sigig pa ning kamot, napanot ang lubot. Kumana, boss? Gamay raman. Lain mo tindahan boss. Eh, maaman to imong kuhan, gamay naman kayo imong kwarta. Sakit mo ka sa heart boss. Migo mo sa baba boss, kaya boss, mo nang kwarta boss. Reklamo pa niya, piso ro dito yotog. Salamat ha. Nagay na kay piso. Gol mo ko dire. Ang ramay mo panay ko ba? Ayo. Boss. Pwede ko makapanaygon. Ayo. Wait out, kanta lang dia. Yeah. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mana, boss? Yo, boss. Oh, Mana? saman. Mana mo pamasko? Nanaygon ka? Oo. Saan kayong naygon ka diri? Imo ka mukanta ko. Di ikaw hindi manaygon kay ka dapat manangit basta nagbalay kung sugod pag dili. Ni anak gani ka gani nga manaygon ko. Eh, klaro ni mo eh. Gabot-buot man ka. Ano? Ano dapat naygon ka, manangit ka oh. Ay tres oh, may bobot. Gamaya po daan eh. Sa po nagkanta ni Magtip tong gamaya po to. Og ito'y klaro ga, og ito'y tuno. Siya pong kamuhatag. Ay, kuti pong tihikan mo muhatag. Gani na itris, baklay kag dalan, kita itris. Salan ka na eh. Ako di gini ka palitan. Okay na na, ito Ginamos. na eh. Ano na kadadala magsako? Eh, kuha na eh. Kanang Ito na. nakoy putlon to sanahan ba? Ay, putlo naman ito. Kanang bitong kanang nga na ipataga. Okay, basig kuha pabungbuang lagi na lain lagi mataga ni ron. Oh. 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 Oh no. Gamay lagi ka ginatagan gani, ang uban gani padubol. Di magabdagis ko ano eh, joke oy. Ate mo na oy. Oh, nga. Israw? Ay, sundangan. Ah. Asan na ito? Nakita ko dito? Oh, managaman ko. Lima ba? Ito, ando dito. Saro, mayuan mong kanta din, no? Oo, ay. Nakoy, kailan dito nangitag kalis pa ako niya, tigad singin yun. Oo, hindi ba na, oh. Sala. Sige to. Damat yan niya. Sige na, sige na. Ayaw, di ba? Dapat kita, guys.